Banwa naman. Banwa ha, oy. Banwa naman kay kang mama. Aray. Asa? Na. Balik sa sundong. Banwa ha na, oy. Saan tutumba naman eh? Oh. Na magkuha sa kusundang dito na eh. Ano may sundang? Muli pa ka sa kalaray. Baka ano ba? Ato deh, video siya deh. Ya, wag atlet diyan, garer. Asa ko dako dere? Tungusan din dire na na. Opo. Droga. Ay, sa ubos basig mo sila obli dire. No kuya. Dede no? Ang sarap. Adi mo kuno dali ya. Ah, hindi na lere. Hindi tapioca. Kana. Herbal. Kuya. Tarawa na yun lagi ka na. Ayo kuya. Kuya no. Ang pansit ka? Hi. Wow, block. Kan ulit sa dito ginuto guys. Ang prito tapos baboy. Ano siya. Magluto na sa taglumpia guys. Ay para atong bawnon sa tuang sarang suroy. Lumpia sad.
Hi guys, nakatamig series guys. Unya kapoy man kay sigiglak o dito gikan no. Gikan sa lasang. Upong ko sa ta guys kay kapoy kayo. Abot sa itong giminhawa. Ako mga ka-partner guys ay. Hinusad mo sa akong vlog? Hi guys. Hi. Welcome to my guys. Hi guys. Sinke, welcome to my vlog Sinke. Muna itong mga kaubanan, huwag tag series. Uy! Diri ko yan. Ayaw ko yan. Ay, si gara-gara. Kaya manglaag ta ba niya, udto na, init na kayo. O karon guys, ato nang sugdan ang atong pagsubay ron sa karsada kay manglaag na ta long ride kay taron guys. O simbahan na siya sa luon. Padung na ta niya ang ato ang madam ay layo kay ning ato ang laag karon guys. Mo ni atong naagian karon. Nya bisag taga Bohol ko wa jud ko kalag aning dapita kaning atong adtuan karon kay layo man kaayo good. Nya diri na pag baton og kabuot nang langyaw na baya kog Cebu kay magpamid kay perting pobriya sa amua magsiraguna sa basak manglugway kabaw baka kanding moong ni adto og Cebu na nimpad nakasod og trabaho unsa sang trabaho akay katabang pag humas katabang nang apply og kuan pabrika mao ni nga wa jud ta kataak aning lugar dire kani ay kay ang Maribohok o kataak aning Panglao ang ato ang destination karon guys sukad karon pa ko makaari diring dapita kay tungod pud lagi sa kapobrehon ba nga wa ta ipliti og kanang laag-laag bitaw sa una ignorante mo kay mi anang laag-laag sa una tungod kay wa bitay kwarta pobre karon na lang wa matiguwang aw magsigig laag bisag asa mo abot imbes tiguwang na sa batan-on pa wala jud kasuwag laag kay usa sad ni amo amahan nga di gyud mosugot og mulaag mi kay unsa kuno makuha nang sigig laag mao na ignorante kaayo mi unya karon na dili jud mawala ning ato ang bawon nga mga kakanin ba mo rin ato ang mga bawon pero ang uban na no nangadaot lang jud sayang kaayo kay simibis ay kay ang atong giadtuan dili day pwede magdag pagkaon nya dili pud pwede ta mo core kids ang ilaha ra jud pero nindot sa ang atong giadtuan kay ang ilang entrance 500 consumable na okay ra kaayo ang ilahang kuan didto pag-cater na to mao na ni hapit na siguro tam abot kay gumikan niya to ang kawadon ba di ta kasuroy-suroy ug matiguwang ay pa ta mo suroy kay na naman si mga anak nga pre wa naman tay gasto ang mga anak na may mubangka kuyog na lang ta mausad ni ron nga nakahigayon ta kay ang mga anak na may mupahigayon nahog na tag pre pre rata sunod-sunod lang ba kay karong panahon na wa nagitay kwarta daghan kay utang si Nainits guys unsaon pagbayad ani siyang utang basig makaingon lang ang giutangan ba nga hayahay kayo kay sige glaag pero sus Ginooing taon wag koy gasto ani kuyog ra ko sa kong mga anak gi-pray ra ko nila pray ra si Nainits ang Tagbilaran simbahan sa Tagbilaran guys mauna na siya guys una na tas Tagbilaran nya dool na siguro ta kay padong humanan Tagbilaran dawis man siguro dawis nya dayon padong na ta sa Panglao makaadto na jud tag Panglao karon guys na ara nindot kay agianan nindot kay view ako mo itor sa agianan kana diha padong asa to dawis Panglao ning atong kuanan kay padong nakno ni Panglao nindot kay dagat diri no mo di ba nindot
Nindot jud kayo tinuod. Pero perti na sang layo ah. Hindi uwa tay service di dito kaabot diri. Ang uwa tay bala. Inaara rapid na tingali tani mo abot pita. Kay nanay mga dagat nga makita ba. Naagi taguan mga kakahuyan. Basta Bohol daghan ginang mga kakahuyan atong magian, daghan kay kahoy, mga lubi, mga saging, o mga makagi putag mga bukid-bukid. Di ba? Nindot guys, mata bugnaw kayo ba kay pulos green atong magian. Mga green unya naa si Denver ay guys padong na ta di ay padong na ta sud sa Oceanica Resort di ba Denver? Hi Denver. Hi guys nanami sa Oceanica anime sa Oceanica kay gi-search ni nila nga nindot kuno diri bag-o ni nga beach atong asudlan diri karon bag-o ni siya kay ang sa una kuno di man kuno ni Oceanica na ang sud ay kakahuyan. Pero dako kay parkingan diri gahi sa sud, guys. Daghan rin mo nagmotor. Dako kay sila parkingan diri sa sud jud. Bisag asa ka mo parking landong kay daghang mga kahoy. Mao ni diri parkingan nila, dako kay sila parkingan, guys. Dira na sila fountain. May fountain gamay. Posing Denver, posing. Pogi points. Hi everyone. Welcome to the Oceanica Resort. Ako mong i-tour diri sa Oceanica, guys, ha. Di ba? Dako kayo diri nya nindot ang ilang mga building kay kugon. Mibis, sit. Mibis. Na, sit. Tapad kuya. Palingkura dit. Wow, look nanay. Agbayi si Mibis kuya. Hold. Ay, down. Dito unsa ni picture ngani dit? Picture dit. Magsay brata sa phone. Let's go. Wow, ni sleep. Wow. Si Inday gi-arrange ang ulan. Saan na